Kay kuwang, no, dakan pa kay tagpalitunon, ato ning ipalig-on kining paghatag. Kay kining paghatag mga igsoon, usa ni nga gitudlo sa Ginoo. Iyan ning gitudlo sa Ginoo, kay gusto sa Ginoo mulambo ang atong pagpanginabuhi. Namo diya mga igsoon? Amen. Nakibaw ba mo nga gusto sa Ginoo nga kitang mga Kristiyano nga ang atong pagpanginabuhi diya sa panginahanglan kinahanglan kita mulambo ta. So karon ang Ginoo naghatag siya role nga haron ang iyang mga anak mulambo diya sa mga pinansyal kisa may gustong makortahan. Pero dili ihatag sa Ginoo nimo kung imo kasing-kasing dunot, di ba? Sa tinuod mga igsoon, si San Pablo, maski si San Pablo, gusto si San Pablo nga kamo akong mga igsoon na kinahanglan ang inyong panginabuhi, ang inyong financial mulambo na. Amen. Tingnan naman, na-purpose ang Ginoo. Ato basahan diri sa Filipos 4:19 ato na explain ha. Ug ang tanan ninyong kinahanglanon igahatag kaninyo sa akong Dios. Napa mo diha? Amen. Ang tanan nato gikinahanglan ihatag sa atong Ginoo. Individually, lain tag panginahanglan. Si Brad Adok unsa may ang panginahanglan? Di ba sa iyang negosyo kinahanglan sa sakyanan. Duha na sakyanan. Amen. Di ba? Si Brad Paul, siya papadarbaho, kinahanglan siya motor, gitagahan motor sa Ginoo. Amen. Di ba niya? Abi mo mga iso na ba? Ako wali ko na. Ug ang tanan ninyong kinahanglan ihatag sa inyong Dios. Ang tanan natong panginahanglan si Tonton na lain panginahanglan. Si Tonton lain nato, si Tonton lain siya kinahanglan. Kinahanglan siya balde. Sa paninda. Bitaw, di serious ta mga igsoon. Si Brad Gerald, kung ikaw mobalik ka hatag sa Ginoo ang Ginoo, mao dia mabitaw ko atong sabto ng mga Kristiyano mga igsoon kung imog yung palabman, why yung mga Kristiyano nga lisod kayo kanang as in kanang nagyan nang uyan ako daghang ko problema. Porting lisura na kan. Wa na kay kanang kinsa magkaanak man ka sa Ginoo. Amen. Kasi ang Dios maghatag sa tanan natong panginahanglan. Amen. Mingon gani kamo kung kamoy pasultion, pangingon ang Dios maghatag sa tanan nga panginahanglan. Nay kalisod wala. Wala. Awa. O ang tanan ninyong kinahanglanon igahatag kaninyo sa akong Dios ingon si San Pablo. Karon imong sabton mga igsoon ang buot pasabot ni San Pablo, hatag mo balik sa Ginoo. Kay the more you give, the more you receive. Kung unsa kuno imong ihatag, mao sa nimong pagadawaton. Karon ang nagaproblema nato mga Kristohanon para sa Ginoo. Hatag napamada para sa Ginoo. Amen. Murag kita friend. Amen. Di ba tinan pag-istorya. Kung para sa Ginoo imong tik-tik. Amen. Bitaw sa tinuod pag-istorya kung para sa Ginoo imong tik-tik. Tingnan mo ang ison. Kung unsa imong pag-anihon mao sa imong pagadawaton. Kung daghan ka gihatag, daghan sa kag-abot. Kung gamay ka gihatag, gamay sa kag-abot. Biblikal na. Timani ha? Bayan ni sa paghatag. Ako ning mas mayo ni Cristi guman ato ni siyang encourage sa matag usa. Kaya nga naman, purpose sa Ginoo. Ingon siya din sa Leviticus. Diba ni, lain tag panginahanglan. Ingon ang Ginoo, ang Ginoo maghatag sa atong panginahanglan. Kung ikaw sa imong negosyo karon may gikinahanglan ka, ihatag na sa Ginoo. Kung ikaw diha sa karon sa minahon na gikinahanglan, ihatag na sa Ginoo. Ang giingon na sa Ginoo, kontento kung unsa ka karon. Unsa ibot pa sa buta na, kung unsa ka karon palambuan na. Kung unsa imo napatunan karon ba? Napamo diha mga iso, basin di mo gustong makurtahan. Sa tinuod lang mga iso, ang Ginoo gusto siya nakitang mga Kristohanon ang atong income mulambo. Ato basahan na diri sa Deuteronomy 8:18. Apan hinumdumi ang Ginoo nga inyong Dios kay siya maoy naghatag kanimo sa gahom sa pagbaton sa mga bahandi. Unsa ingon mga iso, ang Ginoo siya maghatag og gahom nato aron kita makabaton og bahandi. Unsay purpose niya? Unsay yung purpose nga tagaan ta niyang bahandi, bro? Unsay ingon siya? Aron maliko niya ang iyang tugon. Apa mo diha? Ang purpose niya nga tagaan ta niya og financial, haron nga ang iyang tugon sa matag usa nato maliko ni. Ingon sa pagsangyaw. Bro, di taga to kay watay panggasolina. Amen. Bro, matuto puro watay sakyanan. Watay motor. Nangaguba ang tang motor. Ang purpose sa Ginoo kung ano tagaan ka nagbahandi, by purpose haron ang iyang tuyo natong mga anak sa Ginoo. Magamitan niya. Pero kung unsaon man nato, unsaon man nato nga mulambo ta, ang gisulti ra gyud sa Ginoo ang sekreto nga mulambo ta hatag. Hatag kinang kinasing-kasing nga paghatag. Nya kung hatag ka para sa Ginoo ayog tik-tik. Mura mo wa ginahil. Amen.
Kani hatag ba? Mas maayo mag-igsoon, sulso sa semana, kwentahan ang imong income. Ay, kung dito mo basig ikanapo, okay na siya. Pero timan ni, ang Ginoo ang ikanapo na sa panahon, pero pag-abot ni San Pablo, wa niya gilikon ang ikanapo. Unsa yang gilikon? Hatag mo sa kinasingkasing nga paghatag. Unya pagpalabuanay mo sa paghatag. Amen. Kaya nga naman, kung muhatag ta mga igsoon, ang tanan nato panginahanglan, ibalik ra na sa Ginoo. Amen. Sa Ginoo ko na ganiya, kisa may mga tao diri nga lain-lain ng panginabuhi. Kung unsa imong panginabuhi karon, ihatag na ang gikinahanglan nimo gikan sa Ginoo. Ihatag ta. Ay mo tik-tik mga igsoon. Sa tinuod pag-istorya mga igsoon. Ako lang siyang gibasa sa inyo hangtod sa old hangtod sa inyo. Ang Ginoo ded kung imong basahon ang Ginoo mo hatag sa atong panginahanglan kitang mga Kristohanon. Nya ang nakalisod nato karon mga igsoon, tutihi kita mo hatag awa ang atong mga kahimtang. Amen. Di ba? Tihi kita mo hatag para sa Ginoo. Usahay murag halos lang gani murag kanang murag ipakapi na to ang Ginoo. Unahon na to tanan niya para sa Ginoo murag kinalasan na lang kung pilay mabilin mao para sa Ginoo. Pero kinalasan pa chit. Pero sa tinuod mo isog ipangayo sa Ginoo, ingon ang Ginoo nga kanang hatag mo. Kung ingon San Pablo, hatag mo, kaya nga naman, atong yung subas sa las. May ning hatag ba ito ni paligkon mo dek. Aram punto sa Ginoo, ug ang tanan ninyo kinahanglanon igahatag kaninyo sa akong Dios, sumala sa iyang mga bahandi sa himaya diha kang Kristo Hesus. Sa 17, dili nga ginatinguha ko ang inyong mga hatag, kundi nga ginatinguha ko hinoon ang tubo niini nga magauswag unta alang sa inyong kadagaya. Induta no? O sa buot kipasabot si San Pablo mga igsoon, gusto si San Pablo nga kamong mga Kristohanon, nga kitang mga Kristohanon mouswag ta diha sa atong kadagaya pinaagi sa paghatag. Amen. Isa wala na ko gikinahanglan ang iyong hatag, ang akong gibuot kipasabot nga kana iyong gihatag, maghatag na ninyo tubo nga to sa paginabuhi. Naundang ta. Parang po yan tayo. Sige, explain na. Bitaw, ato yun ang sisgotan may Brad kay. Sige, salamat kay Brad sa imong maong papuno sa matagos sa kanato, no? Sige, atong awiton ang